Tong hisgutan karon ang Westminster Confession of Faith, chapter 1 ug section 4. Section 6. Mahitungod kini sa doktrina sa kaluwasan nga gitudlo sa Westminster Confession nga niya konektado siya sa atong pagkahibalo sa kaluwasan. So ang buot pasabot din hinato nga nagtudlo ang balaang kasulatan nga ang kaluwasan niya lang gyud exclusive sa knowledge sa scripture. Muni ang gitudlo sa balaang kasulatan. So buot pasabot niini why salvation kung walay knowledge about Jesus Christ as expressed, as written, or as preached, no, by the apostles through the scripture. Muna ang atong ginatudlo dinhi. So akong basahon kining section 4. The whole counsel of God concerning all things necessary for His own glory, man's salvation, faith, and life is either expressly set down in Scripture or by good and necessary consequence may be deduced from Scripture, unto which nothing at any time is to be added, whether by new revelations of the Spirit or traditions of men. Nevertheless, we acknowledge the inward illumination of the Spirit of God to be necessary for the saving understanding of such things as are revealed in the Word, and that there are some circumstances concerning the worship of God and government of the church common to human actions and societies, which are to be ordered by the light of nature and Christian prudence, according to the general rules of the Word, which are always to be observed. Now, kining buot pasabot dinhi, no? Ang tibuok nga panambagon sa Dios mahitungod sa tanan nga butang nga gikinahanglan alang sa iyang himaya, ug mahitungod usab sa kaluwasan sa tao, mahitungod sa pagtuo ug sa iyang pagkinabuhi o sa iyang kinabuhi. Either gi-express kini or gipasundayag sa dayag gayud pinaagi sa pagsulat niini diha sa balaang sulatan, or kaning gitawag good and necessary consequence. Meaning sa good and necessary consequence nga dili gyud na siya maiskapo nga kamatuoran. Nga bisan unsaon dili kinahanglan nga mabasa word for word, pero ang logic niini o ang inference niini nga naa sa balaang kasulatan anaa gyud maka kini mo resulta kini og kini adunay consequence nga kamatuoran nga atong ma-extract gikan ni ana nga istorya o gikan ni ana nga mga propositions or gikan ni ana nga mga kamatuoran nga gisulat. So basta matod diri may be deduced from scripture. So makuha nato gikan sa balaang kasulatan, not necessarily word for word, pero naana kini ni ana, no. Unya, unto which nothing at any time is to be added. So but pasabot nga ni ana nga balaang kasulatan nga gisulat sa mga propeta o mga apostoles, 39 ka libro sa Daang Tugon o 27 ka libro sa Bagong Tugon, matod ba, nothing at any time is to be added. So notice the words at any time. So gikan sa closing sa canon, kay balo naman ta meaning sa canon, ako na nang gisulat, gitudlo. Gikan sa closing sa canon sa scripture sa diha sa pagsulat, pagtakop
sa pagpadayag sa Dios diya sa pinadayag o sa bugna, wala na bisan unsa pa nga igadugang niini sa bisan unsang panahon. Walay idugang bisan kung diha man sa bag-ong mga pinadayag sa Espiritu Santo nato kanang tuluman ka persona, kung adunay moingon nga sila nakadawat og pinadayag pinaagi sa Espiritu, dili ka na tinuod kay wala na gikinahanglan kana kay igo na ang 66 ka libro sa balaan nga kasulatan. O wala usab idugang nga tradisyon, mga tradisyon sa mga tao. So nevertheless, we acknowledge the inward illumination of the Spirit of God. So wala na idugang nga inspired word of God. Igo na kadto o kadto sufficiente na kadto ni na kumpleto na, nahitsas na o perfect na. O mato diri aduna kitay gi-acknowledge hinuon nga activity sa balaan nga Espiritu Santo sa diha nga kita mutuon sa iyang mga pulong, adunay activities ang Holy Spirit o ang activity dili aron sa pag-reveal o bag-ong mga kamatuoran kung dili to illuminate kanang word nga inward illumination of the Spirit, kanang nga words, no, inward illumination of the Spirit. So kana nga phrase ang iyang dili padayag kung dili sa iyang pagpatinaw, no, gipatinaw sa balaan nga Espiritu Santo ang pulong sa Dios sa atong kinasuluran. So ang illumination sama kana sa kana bang pagpasiga sa usa ka danag, no, pagpasiga sa suga, mo na ang meaning sa illumination. Sa diha nga sa usa ka kwarto, grabe ka ngit-ngit ang usa ka kwarto, unya humani ana ang ngit-ngit nga kwarto naa na tanan diha naa diha ang arrange nga lamisa na pagkaon na tanan pero ngit-ngit lang. O no, kay sa ato pananglitan nag-brown out sa atong lugar. So ngit-ngit. Ang himuon nato musindi ta og kandila. So sa dihang musindi ta og kandila, ano, sa sulod sa kwarto, wa magpasabot nga sa dihang nisiga na nga ang kandila maoy hinungdan nga naay mga pagkaon nga nahukad sa lamisa or naay mga na-arrange nga mga lamisa or mga chairs sa kaning palibot sa lamisa, no. Now ang activity ang action sa suga o sa kandila mao lamang ang pagdanag sa sulod. So naa na daan mga pagkaon sa lamisa, naay lamisa ug naay chairs nga nagpalibot sa lamisa. Ang himuon lang sa kining suga, sa kaning kalayo nga nagasiga, mao nga iya lang nga danagan kanang lamisa, kanang chairs around the table o kanang mga pagkaon nga makit-an sa atong mga mata ang kanang chairs, kanang lamisa, kanang mga pagkaon. Okay, so nasabtan. So ang illumination sa balaan nga espiritu dili aron pagpadayog og bag-ong padayag, bag-ong kamatuoran, bag-ong mga doktrina og pagtulunan. Ang himuon sa balaan nga espiritu karon, igo lang niya ipakita kanato ang daan na nga nahimutang nga kamatuoran. So mao na ang tawag niya na illumination of the Spirit of God. Now, tanawa, dinhi ang illumination sa Espiritu sa Dios is necessity for the saving of our understanding of such things as are revealed in the Word. Okay, so sa diha nga mamuhat ang balaan nga Espiritu Santo, sa diha nga siya magapamuhat diha sa tao nga iyang luwason, no, kay ang tanang tao makasasala man, depraved, o ang tanang tao is dead in trespasses and in sins. Busa ang
pagahimuon ni ana sa balaan nga Espiritu Santo, no, human nga iyang i-regenerate, iyang i-born again ang taong patay, iyang i-resurrect spiritually ang tao nga spiritually nga patay. Ang himuon niya sa dihang mubasa na karon ang taong bag-o lang gi banhaw sa balaan ni Espiritu Santo ang iyang kaugalingon gikan sa kamatayon. Ang himuon sa Espiritu Santo mao ang pagpasundayag, no, illuminate or pagpatinaw sa mga espirituhanon nga butang nga kaniadto wala makit-i sa taong patay, sa taong unregenerate. So karon ang gihimo sa Espiritu Santo igo lang nga gipakita kaniya ang revelation nga nasulat pinaagi sa balaan nga espiritu sa mga balaan nga magsusulat ang mga apostoles. So dinhi gikinahanglan ang nga makit-an kana nila for the saving understanding of such things. Now, ang pasabot nga kaning saving understanding ni nga dili but pasabot nga diha pa sila na regenerate sa dihang nakasabot sila. Meaning sa saving understanding is the understanding of the saved. Muna ang meaning niya. So, ang kanang pagsabot mahitungod kang Hesukristo, mahitungod sa iyang personahe, mahitungod sa iyang mga redemptive works nga dito sa cross nga gihimo niya, o of course ang iyang works nga kanang gihimo niya sa tibuok niya nga human existence from his childhood to his death. Tanan nga iyang obedience sa iyang kinabuhi nga gihimo alang sa pag-obey sa balaod, o kanang obedience dili aron sa pagluwas sa iyang kaugalingon, kung dili aron sa pagluwas sa mga tao. Nga ang obedience nga gihimo ni Jesus para nga ang mga tao nga iyang gilukat didto gidar, didto ipakang sa ila ang iyang hago. So katong hago ni Jesus Christ dili aron nga siya maoy maluwas. Katong hago nga ang gihimo nga pag-obey sa napulo ka sugo, pag-obey sa tanan nga gihimo from the least to the greatest nga balaod sa Dios diha sa Old Testament. Tanan gi-obey niya, walay gi-disobey niya. Tanan perfectly iyang gituman. So kay gituman niya tanan, dili aron nga para sa iyang kaugalingon, kundi kadtong pagtuman niya, iyang gihatag ang hago niya nga iyang gipakang para kanato nga as if kita ang nakatuman. So kadtong tanan sa dihang makuha sa dihang masabtan sa kining makasasala nga karon humanagi regenerate, sa dihang masabtan kanang tanan nga mga buhat ni Jesucristo sa iyang pagkatao, kanang ang tawag niya active obedience, ug kadtong buhat niya sa cross ang tawag niya is passive obedience. Sa dihang masabtan kana ang tawag ni ana saving understanding. So for the saving understanding of such things as are revealed in the word. Now makit-an nimo nga ang pulo nga word, capital W word, nag-refer ka na sa tibuok nga Biblia. Ako nang kamong gisultihan nga ang tawag sa tibuok Biblia is scripture, dili scriptures. No? So dili words, kundi word. So usa ka unit ang balaan nga kasulatan, usa ka unit. So dili pwede nga dugangan kay hitsas na. Di pud pwede nga kuhaan kay kung kuhaan nimo dili na siya tibuok nga pulong sa Dios. So things as are revealed in the word, and that there are some circumstances concerning the worship of God and government of the church common to human actions and societies.
which are to be ordered by the light of nature and Christian prudence according to the general rules of the word, which are always to be observed. Now, ang pasabot ni ini nga dunay mga butang mahitungod sa panggobyerno sa church, kanang church administration, no, sa the way unsaon ang church pagpadagan sa adlaw-adlaw, the way nga mo exist ang church nga niya sa kalibutan, no, og ang practical nga mga buluhaton sa church, og ang daily life sa mga members sa church. Dunay mga butang nga sama ni ana nga dili nimo makita nga expressly o klaro nga gisulti word for word sa balaan nga kasulatan. Ug ang tawag ni ana circumstantial. Okay? Circumstantial. Now, duha ka bahin ang worship of God na ay gitawag nga elements of God's worship. Ug naa po'y gitawag nga circumstances of God's worship. Inyog yung ibutang kana sa inyong i-take note ninyo. Elements of the worship of God ug circumstances of the worship of God. Kining elemento mauna siya ang mga necessary elements para nga ang usa ka action or ang daghan nga ubay-ubay nga aksyon matawag nga worship na. So, ang pasabot ni public worship, dunay mga elemento sa public worship as a church nga matawag ni mga worship nga dili mabasa word for word. Nga mabasa word for word sa balaang kasulatan. No, mabasa gyud ang elemento. Kinahanglan mabasa kini. Og ang elemento para matawag ang usa ka gathering nga worship unsa man. Unang-una kinahanglan nga dunay ordained ministry. Nga dunay na ordinahan nga minister of the word and sacraments. Nga ministro siya sa pulong sa Dios og mga sakramento. Unya humaniana dapat dunay mga worshipers nga naggather. Sunod ni ana, apil na ni ana, kinahanglan nga dunay presensya ang Ginoo, siyempre, o aduna usab pagbasa sa pulong sa Dios. Adunay pagwali sa pulong sa Dios. Adunay paghimo sa sakramento. Unsa man ang mga sakramento, kini mao ang Lord's Supper og ang bautismo og ang mao kana ang duha ka mga ordinansa sa nga gitawag nato nga sakramento. O gawas na ni ana usab diha ang pag-ampo, pag-worship, no? Pagsimba siyempre, kaning pag-ampo og diha sa pag-ampo dunay praises. Dunay praises sa Ginoo, dunay singing of the appointed songs of God, gi-appoint sa Dios nga mga kanta alang sa church. Singing unya dunay exhortation, dunay preaching of the word, o dunay exercises of the gifts inside the church. So muna ang elements. Now, kung imong buhinan, no, kung ang kana mo ay kanang kinadak-a, no, broad nga description sa worship sa Ginoo. Now, kung adunay kuhaon nimo diha pananglitan, adunay gathering o pero walay ordained ministry, nya walay preaching, igo lang nagkanta-kanta, no, nagkanta-kanta lang og mga gospel songs, dili na worship kay kulang ang elements.
kulang ang elements. Now, ang balaang kasulatan tataw og klaro kaayo nga naa makit-an kini nga mga elements. Pero dunay mga circumstances nga di nimo makit-an sa balaang kasulatan. No? So, unya na nato ang exegesis sa mga scripture, unya na kay atong practice diri, atong explain ang sentido sa atong section para masabtang gyud dayon human ni ana ang exegesis sa atong mga bersikulo nga gikutlo. So now karon mahitungod sa circumstances. Ang circumstances lahi kana sa elemento. Ang circumstances, dunay mga circumstances nga naa sa Pilipinas nga wala kaniadto sa Israel. No? Pananglitan, ang atong circumstances dire usa ni ana is lahi atong mga sinina. Lahi ang style sa atong sinina, lahi ang style sa atong kining worship room or atong worship place, lahi ang pamaagi, no, lahi ang circumstances panahon sa mga propeta o sa mga apostoles ni Jesus sa iyang earthly ministry. Lahi ang atong circumstances. Ang ato karon do na natay pulpito, sa ilang panahon walay pulpito. Sa mo ni ang circumstances. Sa atong panahon na anay usahay kung pananglitan gikinahanglan gyud sa atong panahon nga gikinahanglan nga naatay mga ventilation, mugamit ang ventilation. Walay ventilation sa panahon ni Jesus Christ o sa mga propeta. No? So ang circumstances dili kinahanglan nga mabasa diha sa Word of God. Ang circumstances mato diri, there are some circumstances concerning the worship of God and the government of the church common to human actions and societies which are to be ordered by the light of nature and Christian prudence according to the general rules of the word which are always to be observed. Na notice nga ang basihanan sa circumstances na mention diri kaning light of nature. Na ato nang na-take up kana, di ba? Apil na sa general revelation ang light of nature. Apil sa mode sa general revelation. Which are to be ordered by the light of nature. Dayon ikaduha, Christian prudence. Then according to the general rules of the word which are always to be observed. Now, notice tulo kabutang ang basihanan sa kining circumstances sa worship o circumstances sa paggobyerno sa church. Tulo. Light of nature, dayon Christian prudence o kining general rules of the word. Timan-an ninyo nga sa circumstansya, no? Dili lang usab sa worship nga usahay gikinahanglan nato ang light of nature, Christian prudence o general rules of the word, kung dili diha usab sa panggobyerno sa iglesia. Now sa panggobyerno sa iglesia, dunay tulo ka panggobyerno sa iglesia. Dunay tulo ka panggobyerno. Ang una nga panggobyerno mao kini ang gitawag nga episcopal rule or episcopal government of the church. Ang episcopal nga dunay pinakataas ang nga taas nga kining pangulo, unya na ay mga subordinates niya hangtod nga ang mga followers niya sa kinaubsan. O ang example sa kining episcopal government, no, or episcopal form of government, mao ang Roman Catholicism. Ang Roman Catholicism ang pinaka taas
o ranking kanila mao ang Pope. Dayon sunod sa Pope kining mga cardinals, no? Kaning College of Cardinals. Sunod sa cardinals kining mga archbishops. Dayon mga bishops, dayon ilang mga subordinates nga mao ang mga pari hangtod paingon sa mga kaabag, no? Mao kani ang Roman Catholic Church. Mao na ang example sa Episcopalian form or episcopal form of government. O sa atong nasod daghay sama ni ana gikan sa pinakataas ang gahom i-delegate kana sa mga subordinate nga mga pastors. O kana sila kibuloy, mga kulto kana kasagaran. No, si kibuloy ang tawag kani ato niya is executive pastor. Karon di na, the appointed son of God, very blasphemous. Niya sa subordinate niya na ay mga tao nga mo carry out sa iyang tanan nga iyang mga iyang gusto nga pagpadagan. O unsa pa? Daghan ang sama niini ang uban nga mga sikta. International nga mga sikta sama sa Mormons or sama sa Jehovah's Witness. So dunay nagdumala kanila nga pinakataas. Dayon ang gahom i-delegate sa ubos. Or ang Seventh Adventist usa ka semi-kulto. Mataw na to semi kay kulto sila, of course halos sa tanan nga butang, pero of course they believe in the doctrine of the Trinity. So di ra gid kaayo kulto, semi-kulto lang. So daghay mga sikta nga episcopal ang ilang form of church government. Dahil sunod sa episcopal form of church government kining gitawag nga independency or congregational. Kini daghan ang variety ini, mura pod ni siya og mura pod ni kining no, mura pod ni og kaning tanom nga daghay variety. Ang congregational ang meaning ni ini nga ang kuang gyud ang pinaka basic nga meaning mao kini nga ang usa ka lokal nga gathering o sa ka lokal nga congregation dili siya hilabtan sa lain nga congregation sa iyang paggobyerno sa iyang iglesia, sa iyang kaugalingon. So walay hilabtanay, kanya-kanya. Dunay autonomy ang kada lokal nga assembly. No, dunay autonomy. So kana ang tawag niya is congregational or ang synonymous or ang synonym niya mo ang independency. So ang pasabot mo na pinaka basic, pero daghan ang variety ni ini kay ang uban nga congregational sila maoy mobuot sa ilang pastor. Ug ang pastor igo lang kiko-kiko, igo lang nila sulugoon. Ang pastor wala gyud mahimo sa iyang kagwala, igo lang sa preacher ug unsa ang gusto sa congregation, no? Matuman kung gusto na nila nga palagputon ang pastor, malagpot ang pastor. Usa kani ka variety ug laing variety sa congregationalism mao nga ang pastor mo'y hawd. Usa lang ang pastor, one man rule. So ang iyang membro, ang mga membro tanan, iyang membro, dili membro ni Jesus Christ, dili walay laing pastor nga makabuot pod kay siya ra gyud ang lokal nga papa sa ilang simbahan. O mo isa ka variety. O niya ang uban pod nga congregational or independency at least arang-arang medyo nakasubay sa kasulatan kay dunay plurality of elders, plurality of pastors. No? Na ang rule sa church naa sa mga pastors, sila ang rule sa church. Unya
majority rules, meaning majority sa mga pastors nga nag-rule sa church, mao'y matuman. Dayon, unsa ang ilang deliberation, unsa ang ilang meeting sa ilang church, mauna ang matuman. O niya, unsa ang resulta ni ana ilang mooy ipadagan, mooy ilang himuon sa church. Variety po na, which is arang-arang na lang na kaysa uban nga mga form sa variety sa kaning congregationalism. Okay, so mao na ang independency or congregationalism. O ang ikatulo nga form of church government kaning Presbyterianism. Kining Presbyterianism mo kani ang reform nga porma sa church government, historic nga form of church government. Kini mao nga ang Dios diha kang Ginoong Hesukristo nag-appoint siya og mga ministro sa church. Mga minister sa church. Ug ang mga minister sa church sa lokal nga kongregasyon naa diha ang plural or ang daghan or more than one elders. Ug sila mao ang nagpadagan sa church. Ug of course sa diha nga ang kana nga mga elders ang tawag niya na session. So gihulman kan ang term sa atong gobyerno, ang taga-gobyerno mihulam ni ana, taga-gobyerno sa atong sibil nga panggobyerno na gitawag nila session sa maghimog sesyon ang barangay. Dunay sesyon ang sangguniang bayan or sangguniang panlungsod or dunay sesyon ang sangguniang panlalawigan or dunay sesyon ang senado or ang congress. So kanang word nga session kabalo na mo unsay meaning ni ana. Now gikan kana sa ato kita nga church. Ang session nato ang pinakagamay nga session kanang session sa local church. Ang tawag na session or ang dunay synonymous ni ana, dunay synonym. Ang tawag ni ana, ang synonym ni ana mao ang consistory. Consistory, CONSISTORY, consistory. Now, of course, ang kaning naghimo sa Westminster Confession of Faith, sadang niingon sila government of the church, ang ginamini nila is Presbyterian government of the church. No, so kaning consistory kung imong isagol sa lain nga consistory, at least tulo ka consistories or tulo ka sessions, ang tawag ni ana is presbytery. So kung isagol na ng tulo ka mga sessions, at least tulo, ang tawag niya presbytery. O kung ang usa ka presbytery isagol sa lain nga presbytery or tulo ka presbytery mag-merge, ang tawag ni ana synod. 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 Or dunay synonymous gihapon na synonym sa ato ang mga Presbyterians, ang tawag usab ni ana is General Assembly of the Church. Now, balikan nato kining atong confession nga ang atong worship service, ang worship nato, ang public worship ug ang atong government sa church, kinahanglan gyud musubay sila sa gitawag nga elements nga aron nga makapasar sa requirement sa usa ka worship. O kung diri sa panggobyerno dunay elements o kinahanglan nasulat o mabasa gyud kana sa balang kasulatan ang elements. Pero sa kanang gitawag nato nga circumstances, dili kinahanglan nga mabasa word for word. Pero bisan nga dili kini mabasa word for word, kinahanglan nga mosubay kini sa general rules of the word. Unsa meaning sa general rules of the word? Nga at least dili gyud kini talamak nga makit-an nimo nga nag-break or iyang gi transgress
ang balaang kasulatan. Dunay circumstances nga ang pananglitan ang mga pastors or ang mga elders sa local church mo himo sila og mga deliberation, no, do na sila meeting. So wala man sa makit-an nimo nga wala man sa balaang kasulatan kanang Robert's Rules of Order, kanang gitawag nato nga parliamentary rules and procedures, which is ginahimo na every time ng meeting ang mga pastors sa church nila, doon na gyud sila parliamentary rules and procedures nga pagahimuon, o kanang parliamentary rules and procedures mosubay kana sa kanang pamaagi unsaon pag meeting nga dunay chairman, no, uni ang chairman dili pwede mag-deliberate, igo lang siya magpatunga, dayon dunay motion, dunay vote, mo vote ang mga fellow elders. Unya kung tie ang vote, kinahanglan nga mo break ang tie ug tie pinaagis pag-vote sa chairman sa meeting nga mga pastor. So wala na kana apil na siya sa gitawag nato nga circumstances. Dili nimo mabasa na sa balang kasulatan, pero gikinahanglan nato para nga ang meeting sa mga pastor kinahanglan nga orderly, no? So gikinahanglan nga dunay rules and procedures, dunay internal rules nga gisubay. So although wala sa balang kasulatan, pero generally giagree ka na sa balang kasulatan gumikan kay niya ang tanan nga orderliness, no, agree ni ana ang balaan nga kasulatan. So kining sa government sa church, dili kinahanglan gyud nga dunay word for word nga mabasa, kundili angay nga mosubay kini sa common human action, sa atong common nga action sa adlaw-adlaw, no, societies, sa atong mga komunidad. Pananglitan sa komunidad ang mga elders nato, no, gikinahanglan nga ang mga elders nga mo meeting kada first Saturday of the month, or kada kung annual ang ilang meeting, no, naana sila sa ilang naana sa ang gitawag nato nga constitution of the church. Sa dihang naay constitution ng church, ibutang ni ana, so na circumstantial na siya na, nga dili kinahanglan nga mabasa gyud word for word sa balaan nga kasulatan. So okay, so adunay mga rules nga gihatag kanato diri: light of nature, Christian prudence, o kanang gitawag nga general rules of the word. Unya kanang tulo kana ang tawag niya which are always to be observed. Kinahanglan always. Dili pwede nga mawala kanang tulo ka mga criteria aron sa pagpadagan sa church o sa pagsimba, no, kung ang atong isgutan circumstances. So diri ta karon sa pag kining exegesis sa mga kasulatan nga gi-quote nato diri. Okay. Mahitungod kini sa o kung mahitungod usab kini sa adequacy or sa sufficiency sa balaang kasulatan, nga ang kasulatan dili kinahanglan nga dugangan tungod kay kini igo na, makita nato diri. Okay, ang 2 Timothy chapter 3 verse 15
og 16 og verse 17 dinhi. Akong basahon, and that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. So, ugikan sa gamay kapang bata, matud pa ni Apostol Pablo kang Timoteo, imo na nga nahibaluan ang mga kasulatan, ang mga balaang kasulatan, nga makahimo kanimo nga sarang aron mahimo ka nga manggialamon, aduna kay kaalam ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo nga naa kang Hesukristo. Sa bersikulo 16 ang tibuok o ang tanan nga kasulatan. Now, notice all scripture is singular. Tibuok kasulatan gihatag pinaagi sa pagpanayhop sa Dios. Panayhop. Iyang dunay bulog sa hangin gikan sa baba sa Dios. Muna ang meaning sa inspiration of God. And is, notice, is, dili are, profitable for doctrine. Duna ni kahimuan alang sa doktrina, for reproof, pagbadlong, for correction, aron nga itama ang mali, for instruction, aron hatagan og impormasyon or hatagan og pagpanudlo, no, kita mo ni meaning sa instruction, in righteousness, aron nga ang tao sa Dios mahimong hitsas. Nini sa hitsas kani perfect, dun wa na gikinahanglan, no, wa na perfect na siya, or mature, truly furnished unto all good works. Atong hatagan og exegesis kining mga pulong ni Apostol Pablo. Now, ang atong kining atong section, ang pinaka substance sa section nga atong gi-tackle sa pagkakaron sa akong gikaingong kaganiha, mao nga indispensable ang balaan nga kasulatan. Meaning sa indispensability is necessity, nga dili pwede nga wa gyud ni nga mo pananglita ang example sa necessity, ginhawa nato, gininhawa, necessity na nga kung walay gininhawa nato patay ta. So mo ni, so necessity ang balaan nga kasulatan aron or alang sa kaluwasan sa tao, nga kung walay balaang kasulatan walay kaluwasan ang tao. So muna ang thrust sa atong section. So diri sa ikadahong Timoteo 3:15, klaro kaayo nga gisulti ni Apostol Pablo nga si Timoteo nganong aduna siya wisdom to salvation is because of the fact that Timothy knew the Holy Scriptures from his childhood. Muna ang meaning sa verse 15. So, ang salvation diri mao kaning pagpanghibalo mahitungod sa Dios ug mahitungod kang Hesukristo. Now, ang balaang kasulatan diri, ang meaning diri sa Holy Scriptures, ang Old Testament pa lang, kay wala pa man makumpleto pagsulat ni Apostol Pablo aning 2 Timothy, wala pa na kumpleto ang 27 ka mga libro sa Bag-ong Tugon. So ang scripture nga gihisgutan dinhi
mao ang Old Testament. Sa diyang nagsulat si Apostol Pablo. That's why makita nimo Holy Scriptures. So ang Old Testament dinhi nga nagibasa ni Timoteo nga nakahatag kaniya og knowledge unto salvation, nagtudlo ang Old Testament about Jesus Christ. Okay, so ang pasabot ni Apostol Pablo diri, ikaw Timoteo, from Genesis to Second Chronicles, kay ang Second Chronicles may last book sa Jewish canon, dili Malakay. Sa ato sa Christian canon, Malakay man ang last book. So ang arrangement, ang Old Testament nga Jewish canon, ang last book sa ilang Old Testament is Second Chronicles. So from Genesis to Revelation, ikaw Timoteo, imong nabasa kana ug kanang imong gibasa from Genesis to Second Chronicles, kanang tanan nagtudlo about Jesus Christ sa salvation nga naa kang Hesukristo. So munay ginamin ni Apostol Pablo diri sa dihang nagsulat siya. Ngagikan sa gamay ka pang bata, gitudloan ka na sa imong ginikanan, sa imong inahan, particularly sa iyang lula o sa iyang inahan. Nga nagtudlo kang Timoteo sa tibuok nga sa Old Testament Scriptures, o sa dihang nahibaluan ka na ni Timoteo ang Old Testament Scriptures nga nagtudlo man usab kini kang Ginoong Hesukristo. So kini nakapahatag kaniya og wisdom unto salvation. Okay, sa verse 16, mao kini, all scripture is given by inspiration of God. Now gidescribe ni Apostol Pablo diri ang pamaagi kung giunsa paghatag sa Dios ang walaan nga kasulatan. Na pamaagi, the way God gave the Holy Scripture, or God gave the Bible to us, or the way God made the Scripture written. Ang pamaagi is given by inspiration of God. So, why lain nga pamaagi kung dili iya kining giginhawaan sa ato apa gitayhop sa Dios ang iyang pulong. Ang pulong niya murag kabahin sa gininhawa sa Dios nga iyang gitayhop dito sa propeta nga magsusulat or dito sa apostoles nga magsusulat. Of course, wala ang magpasabot nga sa dihang ni bulog ang gininhawa sa Dios nga dunay mechanical or dictation nga nahitabo sa mga magsusulat. Ang nahitabo kini gihitsa sa Dios ang knowledge sa magsusulat, unya apil ni ana ang iyang personalidad, apil ni ana ang iyang pagkatao, ang tanan nga iyang experience sa kinabuhi gigamit kana sa Dios, og tanan kana gigamit sa dihang gisulat sa Dios sa kaning magsusulat, propeta or apostoles. Ang kasulatan gigamit kana tanan nga abilidad, ang iyang limit sa iyang knowledge or ang scope sa iyang knowledge, gigamit ka ng tanan aron makasulat siya sa iyang libro. O sa dihang gisulat ang libro, gitayhop ka na sa Dios. Siyempre, ayaw dili nato kalimtan nga kanang word tayhop gigamit sa dautan nga pamaagi sa kining mga mga kulto nga sakop ni Robin Icleo. Dili kana meaning nato sa tayhop, no? Totoo dili na meaning sa tayhop. Of course, natay knowledge, natay awareness sa kanang tayhop nga kung gikan sa Dios mo ni Biblia. Pero kanang ila dili na tayhop, dili na inspired, no, kanang tayhop nila. So ang pagtayhop sa Dios sa iyang pulong, iyang gibulog ang hangin, iyang gihuyop, no?
ang imagine ang gihimo sa Dios kang Adan sa dihang patay si Adan, wala pa dili pa buhi ang lawas ni Adan kay igo pa lang iporma kinigikan sa abog sa yuta. Nga gitayhop sa Dios ang iyang gininhawa sa buho sa iyang ilong. O human nga gihuypan sa Dios kanang word nga huyok, gitayhop sa Dios kana ang imagination, kana ang image nga atong makit-an diri nga sa diha nga gisulat sa Dios ang iyang pulong sama kana sa pamaagi sa paghatag og kinabuhi niya kang Adan. Ang Diyos mismo, meaning ang Diyos Trinidad, kauban ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, maoy author sa iyang word. And is, now notice nga singular kini, meaning tibuok kasulatan. Of course, gi-anticipate ni Apostol Pablo dinhi, gi-anticipate niya ang completion sa Word of God. Gi-anticipate niya nga adunay kompleto nga pulong sa Dios dinhi. Ug busa ang kompleto nga pulong sa Dios dinhi, no, naa sa mind ni Apostol Pablo nga sa diha nga siya naga sulat ni ini nga mga words iyang gi-anticipate nga dunay kinatibuk-an nga pulong sa Dios. Ug kinatibuk-an nga scripture, all scripture. Ug apil na ni ana kanang iyang ginasulat karon nga second epistle to Timothy. Og busa ang tawag niya ni ana all scripture. Now remember kanang sola scriptura og tota scriptura. No, nakasabot na inyong na remember sa first meeting nato. Ang tota scriptura is the totality of the scripture. So, kana sa mind ni Apostle Paul, dunay all scripture o gawas na ni ana, wala na lain nga scripture. So, sa iyang huna-huna nga adunay all scripture, sa dihang ihatag kana sa Dios, sa dihang gihimo kana nga sinulat, gipasulat kana sa Dios. Kana gihatag niya pinaagi sa usa lamang ka mode karon, gikan kaniya to hangtod karon, meaning karon kadtong panahon ni Jesus, ani Apostol Pablo, sorry, nga siya naghatag ni ana pinaagi sa pagtayhop ni ana. Unya kay kinatibuk-an man kana the totality of the scripture, profitable kana ug kana lamang gayod for unsa alang sa doktrina, for doctrine, teaching. Now, ang theology nato kinahanglan nga magsumikad gikan ni ana. Na notice nga lahi ang scripture, lahi ang doctrine. No? So diri sa sulat ni Apostol Pablo, ang Holy Scripture, of course, naay nga doktrina nga naa diha nga wala pa na diskubre. Sa diyang madiskubrihan ka na, dunay lain, no? Old course gikan, derive gikan sa scripture, dunay doctrine nga mabuo gikan sa balaan nga kasulatan. So kanang kasulatan, tibok kasulatan gikan diha mo atong i-extract ang doktrina nga naa diha. Meaning sa doctrine, of course, muna ang tuluuhan nato about God nga atong nadiskubrihan o gisulat sa atong mga pastors, gisulat sa atong mga ministers, etc. So, daghan pa for reproof aron sa pagbadlong kung naay sala gibadlong, for correction aron itama ang mali, for instruction hatagan siya instruction ang tao diha sa pagkamatarong, that the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. Og ang good works naara nakabutang sa all scripture. Outside the scripture dili nato
dili nato pagailhon nga good works kana.